Philippine Drama presents Handu Manan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi ka doon? Mo kiniyos sa kalalaki nga taga Tungkop Minglanilla, Cebu. Aga tumatatampo, nagdasingan nga Andrew. Maayo gani kay giubanan ko nimo dinhi sa bahay. Okay, ingon man ka, ngay ka orang usa. Pero usam lang nitabo ni mo. Ganun, gubag mo ng mata ni mo. Best friend. Ganun ka, uy. Di ka mo kalit niya. Buwag namin ni Josh. Usa? Kadugay na ninyo, nagbuwag pagid mo? Kung di ba, engaged naman mo? Oo. Kung ka na sa engage na mi, di na pa sila kahimong binuang na ko. Ah, nagbinuang di ay. Oo. Away ayo. Di mo na akong nagkasabot na mi. Sapot nga unsa. Bay! Di ba nagsabot na mata? Gantiin mo pa si kita sumi. Bay, sorry. Natinta lang yun ko. Ay, kabala ka. Mamahuwi na ko niya. Ikaw na. Unsa? Di na ko gusto nga magpaduol ka pa sa kong best friend, ha? Oh, Nagsabot ka. bay. Grabe. Pila ka buwan na ang nilabay pero wag gid magparamdam si Josh na ako. Wa na gid siya pakialam na ako. Nagpagsigig kandom niya, eh. Kalimti na tong wayayo ni mong ex. Pero best friend, love manggut kay na ako siya. Bisag ipasakitan na ka? Bisag binuangan ka? Lab lang yapon ni mo? Samtaon ko, kamita sa karang utok ni mo, may. Dili puro kasing-kasing lang. Kasakit sa di mo. Sinultihan ako, best Maunay friend. tinuod, best friend. Isaada ko nga di na ka magpatunto atong tawana, ha? Di ko gusto nga masakitan pa ka. Sakto ka. Sige. Akong isaad nga di na ko magpada ni Josh kung mo balik man gani siya. Asa naman is me, eh? Kanina na rin kong nagpaabot niya dito sa mall. Oh, ay, nanawag na gitaon. Hello, asan naman ka? Bay, Andrew. Oh, Diyos? Ano ikaw may nagkupot sa cellphone ni May? Ha? Ngano? Nakita mi ni May, bay. Gusto na mong ayuhon ang among relasyon. Unsa? Bisit! Andrew, naunsa man ka? Huwag ko magkasabot, ma. Kanong lagi mga tao nga di ka maong mutuman og sabot. Ngano? Unsa man day nahitabo sultihi ko? Si May mong ma. Anim gud ni.
Mora na hinungdan, mauglagot na kaayo ka. Nak, obvious ra kaayo ka. Nga usang man, ma. Nga nagselos ka. Ma, mura na ako gisuon si May. Di lang ko gusto nga pasakitan siya. Kay masakitan sad ka. Mao ba? Oh, ma, Nak, dili inamigo lang ang imong reaksyon karon. Klaro kaayo ka nga nakagusto ka ni May. unsa? Nga naman ito nga ingon ani man akong reaksyon. Di ba na si May sa gibuhat? Dako na siya. Ug wa sam kinahanglan ako. Mas mayutod ka pasagdan na lang ako siya. Hindi na ko manghilabot. Nagbalik mi ni Josh. Oh, mayroon. Okay ra nimo? Imo mo na kinabuhi. Ikaw mo'y magbuot kung sa'y gusto ni mong buhaton. Best friend. Lakaw na ko ha, napakoy buhaton. Oh. Nakabantay ko nakba. Wa naman lagi mo ilaag-laag ni May. Nga naman. Oh, naglikay lang ko ba? Di ko gusto nga magsige mi uban para di na ko makapanghilabot niya. Anak, nganong dili naman lang ni mo tuganan si May sa imong gibati para niya. Oh, Ayaw kong ingga nga hangtod karon. Mo di na ipagihapon ka nga nakagusto ka niya. ma. Maayo kinasugot karon nga obanan ko nimo. Kasama ko sa kuhon ako na sulti ba madaan. Na-inlove na dyan ko ni Bihana. Uy, naunsa man ka, uy. Nagiduktok mong ko ka diha. Okay ra ka? Oh, nganong wa man mo tawagin si Diyos? Siya tatagi pauban mo. Nganong siyaman, nga ikaw may akong gusto nga makauban. Pagdali na. Pamili na diha kay may lakaw pa ko human din eh. Sigurado na ko. Huwag yun masayap si mama. Na-inlove na ko ni May. Pero kung musulti ko ni Stinod, basig bawasin ako. O kung dili po kong musulti, kinahanglan nga barugan gid nako ang nga gitago kining akong gibati para niya. Mas pilion ako nga itago na lang kaysa mawasin ako. Kasama ron? Ay! Oh, Berike, naman ka? Bay, si May! Tuwa sa skina! Naligsan! Unsa? Andrew, best friend. May, Salamat. Salamat. Satanas. hindi na magsigtabi. Fight lang yun ah. Fight lang. Feeling
May, I love you. May, ayaw pagpiyong! May! May! Nandito sa aming bahay, nakikinig ng rock radio. Ako ay hindi mapalagay. Ikaw ang tinutukoy Pagbahay. ng puso. Grabe nga pagmahay ang akong gibati. Ngawa mo lang kung makasulti ni May sa tinuod akong gibati para niya. Nagpadako sa akong kahandlok nga mawa siya nako. Mo nga sa mga naminaw karon, ayaw mo pagduha-duha og sulti sa tinuod ninyong gibati ni bisan kinsa. Ayaw huwata nga wahay na ang tanan ug mapuno mo sa pagmahay sa manako. Dili lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, RMN.